Gilusad sa dakbayan sa Mandaue ang ilang emergency hotline nga 161. Tumong nila nga makatubag sa mga emergency sulod lamang sa 5 ka minutos. Ryan Sorote, Sugin Limi. Gisuban sa dakbayan sa Mandaue kaganiha ang Bantay Mandaue 161 Rescue Unit nga gilangkuban sa kapin 30 ka mga paramedics. Operational na usab sugod karon ang Integrated Command Center sa bagong rescue unit tupad sa Mandaue City Hall. Kabahin sa Bantay Mandaue 161 mao ang pagmuntar og mga substation sama dinhi sa Brebasak nga kompleto sa ambulansya ug fire truck. Dugay-dugay ginanamong gipangandoy. Nya pasalamat mi nga nahimugso na gyud ni anak gyud. Laing substation ang ipatugod sa Barangay Subang Dako sa di pa mapupos ang tuig. Tumong sa kagamahanan sa dakbayan, mo ang pagpadali sa ilang response team nga importante sa pagluwas o kinabuhi. Kinahanglan matud pa nga makaresponde ang rescue team sud lamang sa 5 minutos. Quarters di ang ari. So karon nga atong gi-spread out, dako gyud kay ning tambang. Dako gyud kayo. And hopefully we can cut down the number of minutes to be there where the disaster is or where the accident is. Kaya importante man na the 5-minute time. Dungan sa paglusad sa ilang emergency hotline, gisaulog usab karong adlaw ang ika-27 anibersaryo sa EROF kon Emergency Rescue Unit Foundation. Gipakita sa EROF ang ilang bagong mobile communication van nga naginusara dinhi sa nasod. Gidonate sa nasod nga Norway ang bagong van kauban sa ilang ambulansya. Usa ka high-tech nga camera ang imontar sa van alang sa mga real-time updates sa usa ka trahedya pinaagi sa internet. Every time there is a disaster, every time there is a fire, that van will be there. Ryan Sorote, News 5. Ang National Grid Corporation mipahibalo sa scheduled shutdown sa ilang transmission facilities. Tungod niini walay kuryente sa pipila ka mga lugar nga ubos sa Sebeco 3 karong Domingo, September 15 gikan sa alas 8 sa buntag hangtod sa alas 5 sa hapon. Ang service area sa Sebeco 3 naglangkob sa mga lungsod sa Aluginsan, Pinangmungahan, Toledo City, Balamban ug Asturias. Adunay himuon nga maintenance sa Kalong-Kalong substation. Giawhag ang publiko sa apektadong lugar sa pagpangandam sa siyam ka oras nga brownout. Presidente Nonoy Aquino miadto sa Zamboanga City alang sa pagsusi sa opensiba sa military batok sa MNLF. Karon ng ikalimang adlaw, sukad misulong ang gatusan ka mga sakop sa MNLF sa maong dakbayan. Ang presidente miauhag sa mga sundao ug kapulisan nga magbinantayon og di ibutang sa peligro ang ilang kinabuhi. Nagpasalamat ang presidente sa sakripisyo nga gihimo nila iyang gipasalig nga dunay igong puwersa ang militar o kapulisan sa pagigbatok sa mga rebelde. Gihimakak ni Aquino nga dunay 80 ka miyembro sa MNLF nga mi-surrender kagabi. Hinon adunay usa ka hostage nga pari nga gipadala sa usa sa mga pundok sa rebelde aron makig-negotiate sa mga kadagkuan sa gobyerno. Si Father Michael Ofana gipadala sa mga pundok sa MNLF nga nahimutang sa Barangay Santa Catalina aron makikinabi kang DILG Secretary Maroas. Misaka na sa 18 ang patay sa enkwentro, duha gikan sa Armed Forces of the Philippines, 3 sa PNP ug 11 gikan sa MNLF ug duha ka sibilyan. Wala sa buhatag si Aquino og deadline sa mga sundao nga mahuman ang kagubot sa Zamboanga. Dugang sa presidente nga kinahanglang bantayan sa militar ang posibleng pag-atake sa MNLF sa laing mga lugar, isip simpatiya sa mga kauban nila sa Zamboanga. Baka magkaroon ng sympathetic attacks, baka magkaroon ng diversionary attacks, opportunistic attacks. Dapat pagandaan to. Kung lamian nga linuto sa bahay ang imong kanaham, di ay kananan nga lamian na sakto pagyud sa imong budget. Plus, duna pagyud gimmick. Kung kinunsa ni, Sugin Limi, Ryan Sorote. Dinhi sa Hikay Lutong Pinoy, nga nahimutang sa Asia Town IT Park, ang imong dining experience sigurado nga di nimo makalimtan. Mga dancing waiters, mo bagong gimmick nila alang sa ilang mga customers. They would still taste, you would still experience the Filipino taste, but this time it's with an excitement because we have dancing waiters to serve them. Uban na ng imong labian nga pagkaon sa mga dance performances sa ilang mga talentado ng mga waitresses ug waiters.
Usa ka talagsaong kahigayunan nga di angay nimong palabyon matag Biyernes, Sabado ug Domingo. Kay matag 45 minutos sugod alas 6 hangtod alas 9 sa gabi, mo performa matag serve sa imong pagkaon. Mula na tugtulo ka buwan ang dancing waiters nga musubay sa mga kalingawan karong Disyembre. Inaland is known to be innovative, and this time we're living to the word of Inaland to be innovative as well, and we replicate that in Hikay, being Inaland our mother company. Ryan Sorote, News 5. Sa kadaghan sa mga tentasyon sa kalibutan karon, aduna pa bay lugar ang Ginoo sa kasing sa mga kabatanunan. Ila kining gitubag pinaagi sa awit ug sayaw isip pangaliya. Julie Tainar, Suginlimi. Wala pa nang balinga sa mga estudyante ang pagbunok sa awan aron lang ipadayag ang ilang pagtuo. Miabot nga to sa kapin usa ka libo nga mga tinun-an sa usa ka universidad sa Sugbo ang misalmot sa vigil ubos sa tema nga I am Husseinian, I believe in Jesus Christ. Matod sa mga tigpasiugda, di sayon ang pagkuha sa atensyon sa kabatanunan hilapin na sa panahon karon. Kanina bisag ulan, lalayo lang gyapon sila, mas daghan. Matod pa, daghan og kailog karon si Kristo sama sa Facebook ug Dota. Apan bisan niining tanan, mapasalamaton sila tungod sa kadaghan sa mga may salmot sa maong vigil. First, no, kay labi na karon nga grabe na kaya kanang technology, and most of them would say nga to see is to believe, but faith will enable us to see the invisible. Julie Tainar, News 5. Pipila ka mga PUJ drivers nga dunay pending nga kaso gipangdakop sa mga tinugyanan sa Sitom. Kasagaran kanila na nga suko kay nganong gidakop sila bisan og walay sabpina. Jinky Barrio, Suginlimi. Nakurat si Jimmy Campo, driver og jeep de paseroan diyang gipara siya sa mga sakop sa Sitom sa Maydan F. Llamas kaganiha. Usa lang si Jimmy sa 32 ka mga drivers nga gimando ni Judge Monalilia Texon sa Branch 1 sa MTCC nga dakpon human migawas ang bench warrant alang nila tungod sa paglapas sa lagda sa trapiko. Sukad tuig 2009, dunay 195 ka mga traffic violations si Campo ug ang iyang multa miabot na sa dulan usa ka gatos ka libo ka pesos. Ngundre, yan lang may franchise. Untam dyan siya. Mura dyan akong kuhan, sir. Nga kuhan. Siya ito na ito. Oo. Nga nung nalutsan kaya ang procedure unta. Oo. Nay, mo receive mig. Kuhan, sumon. Kala ito bangon na mo. Nyawa mo ka-receive sumon. Wala lagi, oh. Bitso. Sa Dan Osmeña Boulevard, gidakop sab kining tulo ka mga drivers nga may rotang Guadalupe Colon, pinasikad gihapon sa susamang bench warrant. Silang tulo, pulos mireklamo kung nganong gidakop sila bisan ug wa sila'y nadawat nga subpina. Ako may notice, ako may nakadawat og notice. Nakoy mga anak na koy. Mga estudyante magagmay makayo. Dapat panggaling ni. May bawa pa ka nga dakpon karon. Nakoy kuha notice, duha ka pagkabuok. Tungod sa subsub nga dakop sa Sitom, dunay awhag si Operations Chief Joy Tumulak ngadto sa mga motorista, mapapribado man o publiko. Atong mensahe sa mga drivers kung mga nadakpan, ma-private man siya or mapampubliko ng mga sakyanan, may isuhan gani siya og citation tickets kinalan iya ginang sitolon. Kay ang Sitom after 1 week mo-file og kaso sa mga drivers nga madakpan gamit ang citation tickets. Jinky Bargil, News 5.